Lamin ikay presko gikas garden. Salamat sa Ginoo kay dakoy na. Po. Hi guys, maadto adlaw na yung tanan. Diyan na pud ko daris ubos sa garden ni nanay. Kay banguha kong patula. Kay naman darig ko ani tatay igagaw mga do siya og patula. Bago pa rin giharvestan nas naage pero gimuli-li na pa bunga nga dagka dia. Ang dagka Na. Kanang sakto na jud niya tanon. Ara man nga naan bagliun ra hag isang punggay. Ko anak isa. Kari, aka ni pwede na ni. Pwede na ni. Ko ana man siya kanang nay nubuon. Doha ka buok. Lami maning patula alaw udson sa gulag kamunggay. Daghan pa kasi dagka nga naas. Suok-suok na nagsuk. Ya. Wala ka buok apat sakto na na. Kadagka man. Nadaghan pa may gagmay. Na yung gahin sa ang amigo. Lami magudong kapadas nga. Di sa kadyo orang hinuga. Hilaw pagkapadas nga. Ang kuan dari. Tinimanan. Karing juta dari nga kalabengan kaning ahang napalit kaning dani. Kunsa didto pod. Tama na tus ibabaw. Magarden kuno kuya dari itang tamnan upalidja. Daka kunong palidjahan. O kara pa daw gardenan kay wa pa man ko naka tukod og bay diha. Ana pa man ko magtukod og kanang nay. Nanay daghang kwarta. O dala dong. Kapat ka bok. Uy, guwang naman eh. Ha? Sakto pa yung Di naguwang. magapan na po. Sakto pa na. Kaya bang kagagamay pa mo pagkadyo. Salamat kay dapat dinabuhi sa ang buwak. Yeah. Salamat sa Ginoo kay dapat di isa na salin sa ang paborito nga buwak jud. Mao jud ang ganahan nga color. Anja, napa ko giabangan daning buwak kanang color yellow. Ug apil baka tong kapatay katong bagyong udit. Salamat kay dapat di isa. Dapat isa nga tali buwak hani kay color dani daghan ba mga kuan. Umigas. Kung sinab may suso, Nagbunot siya sa lubi kay magsinabig suso. susos dagat. Kanang kuan bagungon. Des nagi grabe na daghan bunga. Nabagli kay nabugatan sa sobra kadaghan. Apa na? Apo dari nagbulig-bulig dia. Dako nagajag mangga nga kuan. Indian minggu. Mo original niya salin sa among gitanam nga gikan sa tubigon nga binhi Indian minggu katong nang uha mig Indian minggu didto mo ora ni salin. Agba na nga matay. Pangkaas kanding. Dapat bikuan dari rambutan. Gara ke na. Hayahay nag mga pagumangken dani nga moy makasunod dani mga tanom. Kaning avokadoha maunig dagka kajug bunga. Makaabot pa siguro ko dani. Dali ra maning avocado mamunga. Dali ra avocado ning dako na gitsang punuan. Dala may lubi. Saan ka ni? Magpili jud mi anig hay apat jud. Maawangan ring avocado. Di gali pod ag lubi may maawangan. Naa jud ani patay nilang duha. Kanila man siguro lubi daghan ang lubi. Pat jud na man na. Karong makuha ring avocado was jay sabod. Mangutahan sa kung nanay og asa na apat jud lubi ba og kanang nay avocado kay maawangan man ang lubi og mong taas og una avocado. Ang nabunga na rin ka, boss. Huwag pa ko sakit, ang naning lampasan. Dali naman ko hangatan ron. Maunang da. Magsuhura ko na na. Huwag ang palampasan. Nay, hunay. Patdi na laman ang lubi, nay. Ang katong lubi, patdi na laman to. Tapat sa avocado.
Ning taas ug una ag abokado unsa ag lubi, maungan sa abokado. Ara mang dewa. Manang hidup tangga pero kuliah na mag-isang sa kalubi dari. Ihatag na man isang dako ra. Ay, pwede magmaaw nga naglubi ka, di matubog lubi. Nubo lang parang lubi ha. Oh, Pwede ko nagputpat din, naglubi. ha? Pwede ko nagkuha og lubi. Pero mong tanong ko kung saan ang lubi ha ug mao ba naglubi nga Mao. dwarf. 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 Dwarf na sige na laman. Dwarf na, di nakakuha mo lahabog mo ng abokado. Ari ko aring taong na isugba nay. Aring ko ang taong kay isugba. Ang butang nga ginamos. Nga naman niksi. Duha ra ka buok ang isugba. Hi, Ang isidaan. Butang nga ginamos. kani. Agpasyon niya na nay grabing tambuka. Hadik ka mag-ilaw, kay sa nay banak ko na nagluok. Jaday bago dia. Halag bago nay dahil udlot nay sa gulan ng atang utan nay. Kaning baguha. Minarkot ni amang gipalit 200. Magpahimo sa diri mga pagumangkon. Nana sila mautan dan ni puhon. Nagrabe ni hanag kamugay. Da kamunggay ni Aling Lixian. Dapi buwak ni Maring Lolita. Kani nga ni, kanana ning tinanom pasong. Na. Dali ra man dili ni siya. Mabuhi ipang sabog ra gid sa mga liso. Daghara na. Nagilibot tag mga pasong na. Kaning mga liso mao ni isa buwag. Dapat jud. Pwede pa ni isugba. Garama kog tawo nga isugba. Kita gad kog dako nga taong sa hamis. Pwede pa isa ka tawo. Na! Bantag ka nag hugo-hugo na pagkasigdaanan ha. Mo! Di magkaog na itong biskuit kay pamaak na itong bug. Katol ka adyo. Awag ang bug gabi pamaak. Ang katiwa. Pamaak sa umigas. Kaya nagkaog ka na itong biskuit sa mga taga-kuha ni mo gipap ha. Samot niya ang bug kapadjik. Kakuha na kong taong. Aning isog baron. Ang isiganog ka ng panihapon. Ug dapi okra nga. Maraginot. Pwede pa siguro ni. Uy, dabong pa ka jud. Ay, salamat. Nanak ko sudan. Ibang puungan naman yung nanay. Uy, tulod sa kapuok. Napo isa. Ano yung dabong? Ha? Tulod sa kapuok. Uy, to pa ka jud. Hala! Naapoy do. Ma! Di apa ka dara? Agang videographer. Karang nga ng video ha. Karang nakasweldo. Ay, salamat. Dukaning okra. Ganahan ko ngani. Inja alapuan. Sakto ni pare sa taong. Uy, di apa ka dyan? Ay! Di apa ka dyan ng lukluk? Yeah. Hala! Makasuwa na kong panihapon. Lamin ikay presko gikas garden. Ay, salamat sa gin. Uy, di apa ka dyan? Naguwang ng galiring luban. Suwa na ko. Be? Guwang naman. Salamat sa Ginoo kay naka-harvest pa jud kog man jud. Pwede na na. Kuasa. Bali ah. Lagay bali ah. Niun. Inaud. Sige, lagno ta. Ay. Kami kada sa una sa bata, pami nga na nimo. Mangibot na migbulang huy. Mga mabalintong pa sa minigibot ka di mi kadaog. Ngay dugang. Naghanay buwak na. Ala nilambok nagang mga buwak na eh. Kani mga buwak kakatong na eh. Pag pandemic, aranin ka mga niwang. Jakaron na nambok na. Kani mga ingani. Maniwang na tanan. Hara tong buwak nga gihilakan, ayaw naman diha na eh. Nato yung buwak dali nga puro mga ang hilak-hilakan kay kawatan. Diyan karon kay wala mo kunin kuas buwak.
Sakad namatay gang tricolor, wala na ko ganahin magtantara mo buwak. Mo na minasalin ha. Wala na daw, namatay na daw. Wala na jadi ay. Dako ka adyo. Kani we bublab. Dako Taong andari isang pagka maghaling sa ko. Dumalig. Pasok ako. Hala ko. Dahil siga. Hindi ka man kamot ug haling buntas. Ikaw Alexi, dapat magpaktis sa kaghaling. Kaya lang agi mo mamadugay makabakod. Ikaw may magdingag. Nilaab na. Kaya nag-ukra. Nag-aso-aso pa. Sakto na ni. Sa agay rin ita. Duha. Di lang di paypaza na, nga nara. Nagdiyan ang taong. Napitungot man. Apa ni tanawon og basi na iud. Ang ipamugno daan sa nang ipanitan kay mapasok ko nag panit. Mukha ka ganyan ni. Yan na, nabadyo na gubon na yan ay. Mukaon kong taong tatiri. Amado. Ako na punta na ka. Luka ka nga Alexi. Ko. Kay? Mga arti mong bataam. Na may mga nagpadepan. Salamat, Day. Asang ko lingon nabayud. Kami mo kuno siya batang agyan amos. Wow! Why wood? Maadyo ni. Kung nabayud, maadyo. Good na. Niud? Charan. Niud? Bakal ka na. Sus, karawi sa kapili ang suwa. Hindi ka mabuhi, Lexi. Atos ang pajag. Kaya ang pajag. Kuan man. Di man ko magsigan na tuglami. Agang isuwa, puro raman. Ingani, okra, palidja, patula, taong, nga na raman kanunay. Di man ko magsigan na pritong manok, biplo, nga na wa. Aga, kuwara gra o tanon. Unsa ka? So ay lagi kaon para maanad ka. Magdali sa oras bata pa rin, may kasuwa o ka nang may mga biplop, mga hotdog, nga, itlog, wa. Buwan ka kanunay. Diya utan. Isalian na. Sa ka mo ka, mga arti ng kaadyo. Diya mga azo rin bang narabay. Porta, wala ba? Ano yung mga mag-irati og dagay kapalit. Diya may kapalit. Pero daris, pag kumupo sa mga utalan daris, garden. Mamukhaan kong saging. Diya nagtao nga sunog ba? Diya nagansudan sa panihapon. Taong, Dada ka? taong, tas lano ginamos, batangan og kanang may Bombay. Wala batang kamatis kay hurot ng amang kamatis. Mga nagma batang pilian. Pudi ko. Siyang papa, Romeo. Ikaw. Di, kung ko ba tilaway ba? No. Hala, agong papara ba si Romeo na? Kay, ano yung tudaan eh? Nanay. Sabat. Una, nga. Mabawasan.